Nahawa na sa mga evacuees ang Pusog Elementary School nga nagsilbing usa sa mga nahimong evacuation center sa mga nasunugan nga taga Sitio Santa Maria, Barangay Pusok, Lapu-Lapu City. Apan may pipila ka mga nasunugan ang nagpabilin gihapon sa ilawom sa Second Mactan-Mandawi Bridge kay wa pa makadawat og hinabang pinansyal. Tiluan meron din na adunay live report. May Lan kay balik eskwela na ugmang adlaw, ilabi na sa mga pampublikong tunghaan hinungdan nga gisiguro sa mga magtutudlo sa Pusok Elementary School ug sa lokal nga kagamhanan nga karon palang daan maandam na ang naasong tunghaan. Sa pagbisita sa RTV Balitang Bisdak sa Pusok Elementary School ganihang buntag, naabta namo ang pipila ka mga magtutudlo uban ang mga personnel sa utility nga puliki sa pagpanglimpyo sa mga classrooms. Usa kanila ang grade 6 class advisor nga si Jade de la Peña. Kinsa nangunay pag-andam sa iyang classroom aron hamonggaway kini pagsugod sa klase ugmang adlaw. Matod ni Sir Jade nga mga ginagmayng basura na lang ang iyang nahipos gawas lang sa pipila ka mga sapatos ug sinina nga nabiyaan sa mga nasunugan. Apan nabantayan niyang nawa na ang usa ka galon sa water dispenser sa ilang classroom o giisip na lang niya kining posibleng wa tuyua sa evacuee nga mada nila kini. So far, okay raman kay at least is gibiyaan nila ang room nga gilimpyuhan sa nila. Ang ako ani pag enhance na lang kay aron sa pag welcome sa mga bata ugma po sa abis klase. Matod sa Physical Facilities Coordinator sa tunghaan, moabot sa 37 ka mga classrooms ang ilang gipagamit sa mga evacuees. 36 niini gipahilunaan sa mga pamilyang nasunugan, samtang ang usa gihimong stockroom sa mga gidonate nga mga used clothing. Sa kinatibukan, walay natalang mga nangaguba nga mga butang sulod sa mga classrooms apan wa pa sila'y kumpletong detalye sa mga classrooms nga mga nawadan og gamit. Hinuon, gikalipay nilang gisiguro sa mga barangay officials nga nadiklag na ang CR ug nagpadana kini og mga personnel karong adlaw aron sa pagtabang sa pagpanglimpyo. Ang CR gid noon, ma'am, nalipay mi kay tong niari ko diri tong the other day, diri ang mga clean and green, naglimpyo sila sa CR, nya katong CR nga nag-stack up, nagdiklag gyud sila. So far wala mi problema ra ana sa sa karon nga gibakwitan ang amo ang school. Kay nalimpyo man gyud ang mga clean and green nga gisangunan gyud sa Barangay Kapitan. Apan kung nahawa na ang Pusok Elementary School sa mga evacuees, may pipila pa ka mga nasunugan ang nagpabiling gihapon sa mga modular tents nga gimuntar ilawom sa Marcelo Fernan Bridge. Usa kanila ang pamilya ni Chona Montesa kinsa may duha ka mga anak nga mga tinun-an sa Pusok Elementary School. Apan bisan pa man sa ilang kahimtang, desidido ang mga bata nga motungha ugmang adlaw. Dili ko ma-absent. Ano man jud mo kinahanglan mo gid mo school? Okay, para makat-on ko. Ang Pusok Elementary School adunay 52 ka mga tinunan kansang pamilya lakip sa mga nasunugan. Matod ni Chona, usa sila sa mga structure owners nga hangtod karon wala pa mahatagi og financial assistance. Di tanan kompleto man na mag-sign akong pari sa kanang katong form 200. Manaman daghan pa manggugay wa pag kadawat. Matod ni Catherine Ladaga, Humanitarian Aid Program Focal sa CSWD Lapu-Lapu City, nga human sa nitabong ikaduhang schedule sa payout niadtong Disyembre 30, aduna pay 183 ka mga renters ang wa mahatagi kay nanguli na sa ilang mga lungsod. Samtang may 21 pa usab ka mga gikatahong house owners ang nalista isip renters ang ilang gi-revalidate. Amon pabalikan sila validate sa ma'am, sa mga urban core president o sa PMO, sa barangay officials. Then mo set nila another schedule for payout. Lan matod sa CSWD Lapu-Lapu City nga mga duhas ka semana gikan karon mahuman na ang ilahang revalidation ug mahatag na ang tanang mga financial assistance. Lan? okay, daghang salamat Luan Merondina.